Usa ka bata ug unom ka mga kawani sa lokal nga kagabahanan nalakip sa 20 ka mga bag-ong kaso nga nadugang nga nagpositibo sa COVID-19 dito sa Negros Oriental. Positibo ang resulta sa RT-PCR test sa 12 anyos nga batang lalaki ug ang iyang maguwang nga taga Dumaguete City human matakdi sa ilang nga ginikanan. Samtang sa 5 ka mga bag-o mga kaso sa Bayawan City, 4 nini mga kawani sa City Hall o usa ka estudyante. Sa 3 ka bag-ong kaso sa Gihulgan City, 2 ka mga job workers sa City Hall. Suma pa sa Provincial Health Office, sagad sa natakdan ng mga kauban sa panimay o kauban sa trabaho. Nahitabo ang pagpanakod samtang nagsao sa pagkaon kay gawas nga wa magsulob og face mask, magsigi usab og istorya samtang nagkaon. Sa pikas nga bahin, adunay 31 ka mga bag-ong nangaayo sa maong matang sa sakit, 12 taga Bayawan City, 6 sa Santa Catalina, 5 sa Sibulan, 3 sa La Libertad ug 2 sa Dumaguete City. Tungod niini adunay 545 na ang total cases sa Negros Oriental, samtang 386 ang total recoveries ug 145 ka mga active cases. 14 na usab ang nakalas.